gikan sa pag-Bible study sa imuhang mga kaubanan sa mga tigulang sa iglesia dinhi sa iglesia sa Toril sa Adventist Church. Ikaw, minister, sa pagdawat ni Kristo imong nga personal nga matuluwas pinagi sa pagbautismo. Busa ikaw nagasaad nga imong sundon ang iyang kabubug-on o dili ang kabligo nimong kalipay. Busa nilitak naa ako nga ministro sa mayong balita, magabautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo,